Kuya Ads, unsay dapat buhaton para malikay sa Tagay from El Salvador City? Kung gusto ka malikay sa Tagay tungod kay giingnan ka sa imuhang uyab nga likay or undang nagtagay kay kung di ka undang, wagan ka niya, kanang imong uyab may likay eh. Kay bad influence na siya. Kaya nga no, nakaingon ko, kinsa may kuyog ni mo, kauban mo magtagay ka? Imuhang mga barkada, di ba? Imong mga igagaw or imong mga igsuon. Kanang mga tawhana, maunay mga tinuod nga tao sa imong kinabuhi. Dili na imong uyab. Kaya nga no, kana sila imong mga barkada, imong mga relatives, imong mga igsuon, maunay muunong ni mo sa higayon nga malipayon ka or labaw sa tanan sa higayon nga nakay problema or nakay mga kaguol sa kinabuhi. Mukuyog na sila, tagay-tagay tarong mahuwas-huwasan ka, di ba? Pero kanang imong uyab, mag-ingon nga undang o tagay. Paundangon na kana kay mo giingon sa iyang mga amigang mga marites kayo. Kanang imong uyab palahubog palahubog yak yak. Hoy. Paminaw ra gud mo girls. Wa pa mo nakahibaw. Nganong maghubog-hubog lang yung uyab? Magpasalamat mo nang hubog-hubog lang yung uyab kay ngano man. Sa higayon nga hubog lang yung uyab. Guwapa kay mo sa inyo ang pananaw. Yung ingon mo riya. Oy. Boy sa. Ayaw mo undang tagay. Tagay mo. Kanang inyong hang uyab mo ilikay eh. Kanang bad influence na siya. Okay.